Iji balay may. Ay di kayo lagbabain. Na damdamaga klamat no mabalay. Agungat kakitnain. Ay saan nga rin ang mabalay? No saan? Di saan? Kaya't mila kumamakibuya ibuksing inton umaya Domingaw. At dabuksing kahit. Saan nga rin ang mabalay na pinagkulim mo dahil tuwid? Agawit akaruda ng tatabadawng. Tay nakpakanan dagiti tarakan ko apatokan manaw. Saan ka nga damdaman pa ya? Tawan itis... Hindi ka damdaman. Nixen istuyang badong in kwanang in tuyang in Tawan itis... Sapol nga ko nag-live ka katisit mong nga kanayon. Ano ka slide? Tagadunga isit. Hello, kamsa. Hello kadagiti Siro ngagbuy-buya. Siro ni Siro. Saan ka nga damdaman pa ya? Tawan ti sabali ang mabalay nga agbuya iti TV may. Nakamilaig, ganito yagaw. Nangagkaw, inakaon. Toy bad. Nagbuya ti Kwan, Paloy. Toy. Nixon. Badong Tuyang. gitak sa TV na ulo. Ay, pingpong gaya. Tadak ko di TV na. Pangas ko na. Anya ti may imbaga ni Kwaraw Hindi nagbabain na dyan ako araw. Nagpuskol ti rupa na. na apay nga agungot ka. Agasam nga. May nakidin din naman. Numabalin nga umay agbuya. TV ka. Tititebe. Dominga. Kag anya tin sumba mo nga. Ay, kat mati ka. Ibuyain na takitay. Madamangay tibuwa mo. Ay, apay nga Isang agungot kalma. ka. Anya di ay. May nakidin din naman. Numabalin nga umay agbuya dito'y TV ta. Kag anya tin sumbat mau. Ay, kat saan na mabalin ko na ka. Ginatang taday ta TV. Para ka natalaan. Apay nga umay makibuyan nga. Kat umay dalaang mat makibuya. Ay, kat agbayad da. No kaya da umay agbuya. Na tila sasawa mo kwarta na ti adday ta panunot mo. Sika badong. Kwan kwan. Konong! Kwan? Toy? Kwan nanday, kwan toy. Hello, iti may isang buy-buya. Salamat. Suwata. Bridge pipe. Ay, sika. Kat mayat. Nalagaw ka na. Mayatan. Ay, Kad, kumusta nga di dakkel a TV yo, marituyang. Nakasupot pa'y laang maray. Jay la kartun na tinikat may. Anya, kad kasano kayo nga ya makabuya no nakasupot pay laang. Tapay, saan ay amabalin nga agbuya no nakasupot pa'y laang? Di mi kaya amatapukan. Kano kagagatan may. Ngay na, tapno nalawag ti panagbuya yo. Nasaysaya at no ikapen yo ti supot na. Ay saan? Dinto pa'y kaya ni Barong ko. Saan na kaya? Ang pag-oras din mo kamsa, tag-live tayo dito. Dance Ilocano. Dito, ado ang buya dito. Ano, ano di Dance Ilocano na doon? Uray. Awan ba si Ano followers na dito? Awan ba? 20 lang. Mabutan lang to man. Nasaysaya at no 300 ikapen yo ti na supot 5 years na. yan. Ay sa? Dinto pa'y kayat ni Badong kung adda o may makibuya. Ay, saan na? Ay, madimi. Nagtarnaw. Apay nga rin nagirangan Ano natin. naman ay? Ay, isip mo ah. Ang buya tayo kamsa. Isip mo, di ka. Live recording drama. Palive kayo ang... Dinto pa'y kayat ni Badong kung adda o may makibuya. Ay, di na kaya't maray. Iparit na maray. Apay, asino ti umay ko mamakibuya aya. Dakwaraw. Umayda ka no makibuya iti buksain inton Domingaw. Sa plan may kanimari ba nang ti umay makibuya? Ay ngam iparit yung at gayam. Umay kayo mat makibuya. Di pelikula ti umay mi kumabuyaan. Di ngay love story. Di makapasangit nga istorya. Ay na, day tati kay kayat ko abuy-buyan maray. No talo tayo nga agbuya kada maribanan. Ay, sigurado. Agsangit tayo at alaw. Madi, agsasangit. Bad in next. Ay, wala. Patati pa yan. Di balik ka. Wala. Okay. Payong ka nga nakamutaw. Baka doon Kala mo niya. nagmotor ang pagtulog. Awan ni ipag mo na. Para isin kita No na. talo tayo nga agbuya kada maribanan. Oh. Ay, sigurado. Natalong. Agsasangit tayo at alaw. Natalong madagos. Ay, anak, bay ang maray. Tika-tika-tika Damagat sa ko kin ni atik, ano Badong na. ka. Numabalin kayo nga umay agbuya. Iba kami nga ko kumano tayo.
Mabalin ni mo't siguro. Ate umay makibuya. Tag ko kumari tayo. Badong Bad-end. Talo mo. Ano nga latiin? Badong enching. Barang intingay. Page to baba. Tamsa, pag-iwan ng bakas, babalikan ko kayo. Kakatay din. Kailan pa? Rosmalin Simeon. Ano yung pizza pa rin? Page to baba, uncle. Tingnan na iyawi. May, nagadumot din na kita manok mo, paray. Tarakan ko na dito pare. Uray di ko araw, hindi limabas ang balay na. Nagadumot lang, di manok na. Kinoy maladay dyan mahiling nga ag tarakan. Shout out, kakabsat. Italo ka bibuya. Tapos duwa kanya. Dito Agbuya kayo ay na Dan tapos. Silocano YouTube channel. Thank you man dito agbuy-buy dito United dito kabarangay ginang TV. Sa loob. Anak ta simple isang Ako pa si Mateo, kakabsat. Nagadumot lang, di manok Subscribe na. kayo dito ay DCWT. Imala nga min kanya ka mahilig nga ag tarakan ni Kwaraw. Ay, syak. Sana pa makapaado iti manok, pare. Eh. Diyak man naman yung apay. Di ka makapaado iti manok. Kasano ang makapaado ka nga katsinsida mo't adagos. Ayun na niya. Uy. Puno na ito, pare. Sige, pare. Panawan ka pa dito. Gawin na ka. Mabiit lang. Apay, aya. At dabot boxing into Domingo. Umayak man makibuya iti TV. Apay, ngomay ka pa lang makibuya, pare. Dapat TV, ah. Black and white na raw. Ah, Sa tumot lang, ti matakan, iti ngato ti atap. Madi. Iti ngato ti atap amang Lagi na tengteng. siyang pa nakasubscribe dito ay DCWT kakabsat. Ito tipakang ganyan to, DCWT 540 official. YouTube channel tayo. Pista siyang kakabsat. Subscribe kayo. Pero to Rosmalin Simeon. Kung dito yung kabarangay Green TV. Official to na ito nga mga beauty kantan tamin. Palo kami ang nakalive pa. Research sir dyan yung naributan sa Katibig Lane. TV? Reset binamay. Kung na po yung vlog, di mo nakakalgaanan. Black and white na raw. Sakto man ang timaktagan. Nga igam iti antena. Oh. aya. Di ba nang pukaw tumat apukaw. Usa din na ti pangiposisyon na iti antena may. Oh. Panunutan pa ya, pare. Nung mabalin kayo nga may makibuya. Hintun Domingo. Masapol pa ila nga isipon. Ay, kituwin nga. Nung ngay marugitan di balay, may. Inaldawon tunti umay. Na You're welcome, Rosmalin Simeon. Duat, uncle. Thank you for watching. Rosemary Chan. Hello, Ma'am Rose. Wala pa. Inkiwar. Oh, makitam ita ba daw? Kunaken ka abiddo ti desisyon mo agumatang iti dakkel atibay. Apay man yung nakamali ako na. Kitagbuy-buya kami da. Hadang agpaisaw. Baraw ken dakkel atibay. Ang awan mo't sidain ka. Anya? Awan manay. Awan igatang ka. Hindi kalman, awan. Ita, awan manay. Awan nga raw. Ay, agure ka to yan. Bay, anak man pa ya. Shout out, Ma'am Tomasa Gumabay. Good morning po. Ma'am Tomasa, umalis ka pagbuyaan. So, wala pabuya. Nalalawag dito YouTube. Pamada kami. Agagaw ka mo, viewer. Awan nga raw. Bay, anak man ngagpanulat. Tanya man ang ti panunutaw. Bay, uli magkaangagpanulat. Dito 7. Nadala po. 7. Ay, damot si Ben. Tintamin. Umabot mo ka na siya. Awan nga raw. Ay, agure ka to yan. Bay, anak man pa ngagpanulat. Tanya man ang ti panunutaw. Aguli magka. Mayat sa. Mayat kay. Ay, aglisi ka nito pag na. Tuya. Na. Sa dino ti papanam. Kemangantan. Kasano ang mga takit awan mo't siday? Aglisi ka, tamapang ko kasarita ni kumpare ngayon tayong. Dumawat kay ti si Danda. Ha, di ka lamabain. Di mo to pay kayat apagbuyain ida iti tibet. Namadanga di pito ito nung may upload ko, madudang ay. Kasi mo natin.
Terus lagi tatay taluman niya, 79 na gayam. Pare! Parinteng! Pare! Ano ba nang gayam? Sum ni Kwa, sum. Tibanang. Sum ni Palibadong. Ay, nako. Tapos at saka, 1, 2, 3, go. Pare! Parinteng! Sino tayo gay ayan, PJ? Di mat kumparim abadaw. Ay, ada siguro ibagana. Ay, yan nga taayat ibagana. Kating kakasarita Aray! Mamwam. Sige. Ay, bakit pare? Ay, pare. Umay ko ibaga. Mabalin kayo ng agbuya, IJTV may, intong Domingaw. Oh! Mapalit, pare. Way, mabalinan pare. Nakapagpanunod ako. Kit pa yan, ano kasta pare? Ay, kito na pare. Umay kayong tulad tagbuya. Rabi ka, jibukseng. Sige pare. Umayak tumakibuya. Umay ka nga umay pare Kit no, paborito. Ipabuya buksing. Nikluto. Glute. Nikluto. Ay, nagmayat ko matag buya iti buksing niya, chay. Around. Anda ko mamad TV, da kapitan. Tamad. Ay, anda. Wala man TV da. Anda TV, da kapitan. Anda ko Nya man DJ TV dangan. Tebe. Likod man ti pagbuyaan. Ay, nagmayat ko matag buya iti buksing niya, chay. Around. Tinodang mo TV, da kapitan. Nya man DJ TV da. Nakadadaan. Mayat ti makibuya iti TV, da tataba no. Saan mat nga mabali ni? Apay. Ano ka makapon? Malis kayo pagbuyan para dyan bibuya ka niya isukin. Malis. Ito Giuseppe naging salang papatay. Nakadadaan. Mga nagos. Mayat ti makibuya iti TV, da tataba no. Saan mat mabalain? Iparit na may. Nagkuna nga'y pare da. Sika. Ay madi. Sika. Uy. Sika tataba daw. Sika. Madi. Badi. Ah. Egg. Yan pa yung kayong nag-break. Awan Awan niya. ko. Awan Hindi na kapita dyan. nag-break tayo na tayo. Iparit na may. Kau mahalat tayo pag mga kaya mo ulit. Sapay. Sabay. Iparit na may. Nagkuna nga'y pare da. Sika. Kit nung uray ka lago ngay. Hindi mbagakan ka makibuya kami. Ay, sana kung nga gungat ita. Mabalin kayo, ngumay makibuya. Nangig mo, check. Ay, umay kami nga rin makibuya itong Domingo Way, umay kayo. Ngam na Agtigad kayo. Tanusan na marugitan dyan na terme. Ay, wen, tataba dong. 1 minto pa iti sa kami Pati rupa mi pa ya. Kwanang. Kwanang. Nagdatay mo di kongreso. Yan, dati interview na lang ang kamera. Ay, tatay di mayor nga insight. Syakon. Yan, adoking ka. Ay, duwa. Agplak-plak. Tweet mo. Ay, ano to? Agduwa-do nagbuyaw no saan. Agplak-plak kasi duwa talo. Upat. Nagmay isa. Kalpasan ti Bukseng ang mapanbuyaan na kapitan. Datantong mo ti mapan makibuya di tabalay da marituyan. Ay, mabalin ti makibuya. Ako na ni Banang Ay, gaya. banang Ay, ay, da. ay, Sorry, Asino kanyo inayaban? Nagkunan kita. Shoutout king ka, Ma'am Nati Ramirez Vlog. Kita Kongkong. Kumusta ka ta, Ma'am? Datantong mo ti mapan makibuya di tabalay da marituyan. Ay mabalinan ay ti makibuya ije balay da. Mabalin ka naon. Iparit da ngamin ide. Saan mo to aliplipatan, ti mangitugot, iti panyaw, na makapasang ito, ti buyaan tayaw. Apay ngay apan nyo, ti itugot ko, tuwalya ko Ay, managsangit ka magayang ang pibuya kay di drama. Ay, uwin mare. Ay, uray lang mapuspos jay tuwalya. Gapo iti ado aluwak nga agarubos. No siyak ti agbuya iti drama. Shout out iti agmay sangam loyal nga viewer ko. Ma'am Bergie Pacloy. Loyal na ang buya. Nakaon na Buya computer. ni Mamorja Paklay. Dyan ito yang na yun. So, dito Hi ito yang. everybody.
Hello, Auntie Kwanang. Hello, Auntie Banang. Hello, Uncle Kwarog. Hello, Tata Badong. Gusto na. Ramakan. Ay, duha ta mag-ayo. Isumay. So yan. Ano tayo may Ano ti yung mga umay? buya malamdaman dito pala. So yan. Ano tayo may agbuya ito madamdaman dito balay. Manuda. Basta aduda. Umay agbuya ni kumpare ngenteng. Takwaraw kinagiti tanaw. Talaga nga aduda. Ay kit aduda. So pagpigada mida. Apay, awan kaya inton madamdama. Awanak, matapapanak. Sa dino ti papanam karabe ay. Papanak ang diskarte. Tisida. Ah, Nauma ko nagsida ti awan. Itong bigat. Naskin nga da si Daytan. naumakon nga si Day. Naumakon nga wan si Day. Nauma ko nga sila. Ayun. Nauma ko nga. Awan si Day. Sorry pa. Gusto mo, agsida itiawan. Ay ko namlalang bayan. Ay, Naumakon nga mga itim na poy kan agsida itim na poy. May di agsida itiawan. Diskarte. Sige, sige. Kanayon to, mag-awan laki, masidan. Itong bigat, naskin nga da si Daytan. Dahil lang karong Awan kitong palag ka na kayo. Tanong lalaba. Yan, Lalaki Lalpar. kwar. Isa din ni Kapitan Inteng. O, di ay. Adaman ni Nana Banang. Isa mo dito. Hi. Dito mo ni Chief Kwarog. O, dito. Naka-red kakabsat. Ni Nana Tuyang. Adda dito. Badong, badong. Ag-make up. O. Big makeup. Okay. Ay, uray nak mo ta, Chief. Pampanawan nak mo tang kini rabiin. Tara sama. Nagbuntag ka kami na magna. Jesus, Mangrogin ti buksing. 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 Magrogin ni busing. Yung kinabak-tabak ng lemon ni pare. Wala mang lantay to. Lamang lantagayan. Manas ka kaya midya dami. Oh, matry pa. Tara sama. Nagbuntag ka kami na magna. Mangrogin ti buksing. Nagsipnit. Mabutan kay tinasip nga. Mga dalalya. Karantakam kiti ti magna. Magmagna ka po. Daytan sa mo di bagbaga daway tide. Wait, lidi asa sa umay. Tao dayta. Tao aya. Katlo ni tataba tong dayta. Ay, sumo gaya. Kuna, nukapre. Tataba daw. Sa dino ti papanam katrabeng. Ay, di talaing. Alain kayo nagbuya. Uwan tata. Ah? Tara sung gamin ti magna. Usay. Artakan yaw, tanang rugain. Uwan tataba daw. Nay, ano kayo magkam dito yan? Walang kail. Sinambot mi ti rugi ti buksing. Sumut gayam asaan dakon nga inuray. Mandil na maladaw. Ni Rosemary Simeon, di man di loyal. Good morning, Kailian. Ma'am Dayumi Ligtaw. Ay, ada ni Ma'am Dayumi Ligtaw. Nambot mi ti rugi ti buksing. Sumut gayam asaan dakon nga inuray. Maladaw kami nga minain. Alam na, agtugaw ka ng kail tagpuya tayaw. Uwan na. Danugam! Kasta! Tira! Danugam! Nagmayat tag buya. Nagtagari mo dito yung usipin. Ibagamatag gulay man. Sige, tira! Agulay makakanusay. Nagtagari ka. Danugam! Left hook! Right hook! Kasta! Woo! Saan naman ka kaya ti sumarte ng kail? Kasano ta makabuya nga? Ano natagari? Sige! Kaya't mo Tira, tapagsanta nga kang kail. Sige, tira! Ay, sige. Sige! Parat! Danugam! Di ka katras! Abante! Danog! Woo! Di ka pala sumarte nga. At nga. Daan! In-street ko ng kail. Si Marta nga eh. Ay, makabuyatan. Una. Aguro kain. Pira Rios. Hello, Margarita. YouTube. Data pare kanya, may YouTube. Hello, to Margarita. Hello, Ma'am Ligtaw.
Kumusta Kailan? May sabihin Ay ko. nagmayat ti agbuya iti TV da pare ba daw? Anya wala. Kunyat ang kail. Hindi tinanog din nakalagbaga din nakangisay. Naplata dagaos. Eh naplat ay adagos kano saan? Ay, sana yan. Dalis siya na di danog di kalaban. Kunak man no, naplata dagaos. Di kadwa matanaw na ni usep tinaplat iti ni street maw. Ay, yung ganang kail. Kasanaw, nakatagtagarimat nga may, di street count. Ay, saan man aday tanaplat, kas kada ini straight ti pagsasaritaan nyo. Ay, pagsasaritaan nyo. Pagsasaritaan nyo. Siyempre, talo na ako maisok. Pagsasaritaan. Thank you Kailan. Talang man nga nakalibas kami nga live. Naglibas. May isa lang din nagpakada. Si Madi Sanay. Tagtagarimat nga may, di street count. Ay, saan man aday tanaplat, kas kada ini straight ti pagsaritaan nyo. Anda na pasamak, idirabe ay. Anya mo day ta kumaan na pasamak ngay. Ay nainteng, adda manok mo ang mapukpukaw. Ha! Kasano nga da mapupukaw? Adang arod ng takaw, iti manok, idirabe ay. Ay saan niya? Dagiti manok ka. Nakaw! Ay sigurado ka iti day tangay bagbaga. Ay, ingka ngamin bilangan no saan ka amamatay. Bilangan naman iti 1, 2, 3, 6, 8, 19, 30. Ang kail. Eh! Talo ang manok ko titinakaw tayo dirabe. Talo, anya, talo. Nagkadumot tinday ta ka nakan. Napangag sangit ka matang kail. Kano natakawan nak iti chicken. Kahit masaway, pagkataon natakawan iti manok ang kail. Oo. 5 ang manok ko titinakaw na. Makapasangit. Ay, napantalang nakibuya di bukseng. Patan ng takaw ka nagiti tarakan ta. Sino nga ta tinagturo na ng takaw ka nagiti chicken ta. Ay, unang kail. Nasabat minitata ba itong itirabe? Ha? Iso nga ta tinagtakaw ka nagiti chicken. Thank you, Father. 5,000 viewers. Ay, may sa kanya. May nagbigay. Ay, makakapal niya. Makatamin. Masidam amin, dagita amanaw. Apay kiti na sa kanyay. Kunak man no may salang titiliwang, apa anagadaw. Kinulpi ko na. Sa anak nga, subli-subli. Makabandog magkay. Ti umuli, iji inaradan. Maamwanda asika tinangala kadagita amanaw makita. Mamuanda, lumapan munto manin istoryahan dita. Pamigat na da ito'y upa. Pangal daw mo da ito'y kawitan. Pangrabiin mo da ito'y kalak. Kalagpat hangal. Amo, nung pamaklay. Panumbuyan. Lakyan. Lakit no. Manang kuanang Nixon. Bayan. Pamigat na da ito'y upa. Pangal daw mo da ito'y kawitan. Pangrabiin mo da ito'y yak amaw, no pamaklay da ito'y, no panumbuyan. Ako na. Panumbuyan amanaw. Panumbuyan o lakyan? Panumbuyan. Pamaklaan. Girl boy, bakla boy. Girl boy. Kahit Madaig. Iglan tumutin na. pamaklaan no panumbuyan. Nawanin ko lang. Ano yan, titiri. Amok di kastan na di bagay. Di. Kastan. Ito, di horizontal. Vertical. Pangrabiin mo da ito'y, yak amaw, no pamaklay da ito'y, no panumbuyan naman ako. Nya. Bankuan. Ban ay duwada lang kayo. Bankuan. Ay, jakpay lakayat ti mapanagbuya iti TV di tapalay da maarituyan. Nagbabawi ka na dagos. Ay, mapukawan kaming tumanan iti taraken. Kano pinabayaan ni Kapitan?
Shout out sa taga Asia Link Tugigaraw, Cagayan. Manan. From Tomas Sagumabay. Thank you. Lindon Guzman, shout out. Matukawan Guzman kaming family tumanan, kaibigan. ititarakan. Kaano pinaayapan ni Kapitan ni Kabadong iji barangay hall. Kaapay, Ado kano tinakakita ani Kabadong ti emol iji inaladan niyo anangala iti manokyaw. anya, Uray iji inaladan ni Kwarong. Inuli na matlaang. kastagayam. Ay, nasaya at mat, no kasaritan ni Inteng, ni Pari Badong. Tagno San Juan. Wan, talo kami nga nag-live, Ma'am Dayomi. Out, idol. Ano saan Guzman na? family Pinadas mi man ti kaibigan. ag-live nga talo. Bareng hawan ti Marios akada kami. Awan, anak na. Handa ko na lakit, apay talo naka-live ko na. Ay, nasaya at mat, no Sa kasaritan Impadas ni ko. Inteng, ni Pari Badong. Tapno saan nan nga ulitan ti agala, iti saan na atarakan. Bad in. But in, Shout out ti Bad- Guzman family di Tabigan from Last Lindon Guzman. Nasip mo dati ba? Jeffrey Tabulak Linubrak. Kuya! Kandak mga Ay, sir. pagtintingan. Watching from Kalingaforia. Oy. Ay, good morning dyan sa Kalingaforia. Idol. Yan si Idol. Uy, Nain. Uy, Nain. Siya akong tinangala. Kadagiti manukyo kundi kwaro pare. Aminat. Siya akong. Amin na. Kitli. Awan pa dinamdamag ko. Agsasao ka na. Kasana. Makapakonsensya mo ngamin dahil sa panangiming. Panangiming. Ay, tulog. Ay, makaduwa. Ay, magpas pa din. Mabaling mo talo cellphone mo. Agsasao ka na. Page ko. Kasan na? Kayo. Kasama ka. Dinamdamag ko. Agsasao ka na. Kasana. Makapakonsensya mo ngamin dahil sa panangming mo kanya pare. Na. Ang tintay dagiti luam. Akaskala. Kakase. Aray. Ah. Nangan. Sukatan dagiti manok kuno alak JTB. Tay sunti sukat na. Ay, sukat ang lagi namin pare. Ah. Unay kamay tayo. Alam ki ida, JTV may kinituyan ka. Awan to natin pagbuyahan mi pare. Saan kami to? Makibuy-buya. Tibim. Nakikatin. Ang mga no, agalakan tumanan ititarakan mi chicken. 100 stars from Malu Wow. Brian. Po, destar ni paring ko si ba? Punta kay. Konsamat ni man. Taga Jenny Kobe. Ni ma'am. Ano tibios mo? Agilo ka kanon dito yan. Hanggang, Agyang. hello everybody. Shout out ko ni Ma'am Dayomi. Shout out kay ni Ma'am Dayumi. Dayomi Ligtao. Dayumi Ligtao. Okay, sige. Agalang ka na. Ay na, tatabadong. Agaramid kalata itinasayaan. Tapno sa anda ka, apaayaban di ta barangay hall. Nadaydayaw kalata, no nasayaan ti aramid mo. Ala sigay! Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Okay, nalpas nga rin ti Maysa nga script kakabsat. Oh. May manan ni Maysa. Hello na natuyan ko na ni Ma'am Dayomi Ligtao. Hello, Ma'am Dayumi Liktaw. Kakaiso na nga nakabreak sa ni Ma'am Dayomi Ligtao. Hello. Ada jay Hong Kong sa tena. Ayan, Hong Kong. Ay kamang ijay, ayan, medyo nagilyan. So nga kailyan, tawag ko. Shout out man kay ni Kyle Ignacio di BJH kompa. Yes. Hello, Kyle.
Ang amo na ka dito yan. Karuban nga ubing angkal. Ubing nga magtrabaho? Nag-eskwela ng nalaing agdang drama. Ay, lalaki. Uy, Manutawon na, ante. manutaon na ni Kyle. Walo no siya. Ay, ganito. Shout out Ay, Ma'am Vicky, girl. Kabading Basta. Pescador dito Nagilian La Union. Watching from Nagilian La Union. Ang Ma'am ding Vicky, Kabading Kapitan Pescador. Enteng. Thank you for watching, ma'am. Ay, agdang. Okay, now speaker. Kapitan Enteng bad. Enteng badong. Ay, di ba? Man-is, buwak man si Basil. Timbadong mo din. Next manan nga script kakabsat. May samanan nga na istorya. Sige, sampai naka-subscribe ako dito DCWD. 540 official. Gustamat dito John Harry Botasio. Sama niya dyan na rin. Madagi promo ka. Oh, Mario sa mga kapila man eh. Agapil ka. Ay, mismo ba yun? Papagkadya sarili na YouTube channel. Mangmanghag mo dito. Maapil na nga duwa. Ay, wala ka. Pati di. Ay, kaya nasa asin na. Malis kayo. Kasi di ba dito YouTube? Nalaw-lawag. Umalis kayo. Umalis na ganda. amin. Pero kanyo John Harry Botasio 2024. Ah, yun. Ooh, yeah. Bumpunan ka yung buwan. I love you more than Ang ganda rin yun. Yan mo na ito pare ka. Yan mo na ito. Diyan tayo may makaranda ID. 6884. Umayak man nagreklamo dito yung barangay hall pare. Babalay. Pwede Apay, anya ti reklamo pa ah. Dagita man tricycle driver. Ilikar. Elekar. Bagak to pala kami. Reklamo. Malida. May sama na ba? Nagkindik nga rin na yun. Ada doon Facebook. Ada doon Facebook. Dagita man tricycle driver. Ireklamo manida. Na. Sino at tricycle driver ti reklamo pa Ay amin na pare. Ay, amin na Karaman ni Kuwarang. nagadadudan ka. Ay, apay. Anya ti basoldakan ka? Sanda amang tagiti barya. Barya? Apay nga, di da itag ti barya pa na. Iso nga ron nga reklamo ida. Bayan. Kasaritak ida amin. Amin na pare ah. Uy! Kasaritan. Ibaga masyak tinagreklamaw. Ibaga. Amin da. Toy buds. Dakatal mo, ibadbado mo lang tayo. Una tanong nga obvious day. Ito na next. Pito nga ko na ng kalparo. Ito na next. Agpadait ka. Ang tawan ti large size. XL. Tay to kwan. Bridge to. Pasadya. Napan ka nagreklamaw ije barangay hall. Why? Sana yan ay magakinga. Nagbasit ba? Mapan ka reklama. Anya nagbasit abanag. Kat amin da. Ay, Maria. Si Kamo na pan na. Namin. Nagsiyam Ano, ka. lumabas na mo. Nagkikinasa. Ito ka pa na. Nagsyam. Ay, okay. Baka nakibuya lagi ang amo na yun. Sweet Scorpio. Mapan ka reklama. Singapore. Anya nagbasit abanag. Kat namin adon. Asaan da nga inted ti barya. Tunggal agloga na kiti tricycle. Saan da nga itad ti Mariam? Baga mo tangking ka. Asaan da amang tayo ti barya. Apay ngay, asaan da amang tag iti barya? Ay kat kukuwadan ah. Igatang dan ti arak. Ay ti arak. Arak na ito. Ti arak. Inting ba na ang next scene? Maya DVD yung di ba yung pantay. Nakasupport di ko na. Maya di yung i-release na. Nakasupo Jesir. Di kamera na mo na. Data baro-baro no labasa nga ina amang tag iti barya. Ay kat kukuwadan ah. Igatang dan iti arak ngay numunda. Inararin mo pa yung may cellphone naman. Ben, mabalik. Ay, imay ka din ni Kwaro dito ibalay. Ay, saan pa may? Ado nga binti pa sa heros ita. Iso amayat ti agpasada. Saan na pa siguro ang masangot ti umay dito balay? Kasarita ko ma. Ay, may nagreklamo ni pari ba daw? Inreklamo na ni Kwarog. Saan laan ni Kwaro ka? Amin, a tricycle driver. Taapay ka no.
Anya ti basol dagiti tricycle driver kon kuana. Kan kano amang mangteg dagita a driver iti sukli. Ay kat madi ang agpayso no kasta. So ano umay to ni kwarog dito yung balay? Kasarita, may papan iti dayta. Farmers, para sa daan. Lalaki ko. Ato ista. 100 paring star. Kulang tikwa na dito pare, piso. $1. Bagay, vlog na rin. Asino ti Nakapila. nakapila? Sa heroes tip. Santa sumarsardang iti panagpailit ah. Pakitang Gusto ko ka na may kamayaw. tinagdak. Tadya Pati mabagka. kwarta tayo ah. No kanaan nakasudit pa sa heroes. Anong mabisina ka. Asino nga ti nakapila? Kas lamang ruging nga agasok tayo ta kusina. Ay, ano? Ni pati ni Dr. Willie ang agbubuyan. Dr. Willie, oh. Di ba sa heroes? Anong mabisina ka. Oh, kitaan. Ay, Pagkasukan ti kusina na pakibagka kapitan. man dahil Kita mo. barga. Aywan. Wow. Agarunin ni Antibanang. Mangruging aglutaw. Nagbanglo ti mga angot ko ngayon luto na, Chip. Unya raw. Ay, mapanak sandita balayda. Mapanak makipangan. Ay, nakaon. Ni dan natay ni. Wanang Timpaw ije bye-bye nga ako. ubing? Ayun eh. Kano? Ujay. Kaano day tangkal? Kaya pupus Parang da to eh. 20 minutes Ay, ago. sorry. Sus, ano Tay, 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 tay. Apa nga tumpaw mo ya? Ay natay gamin. Mundo na tayo katumpaw. Ini sasangit daw. Agudong ka, maray. Wan maray. Di ko mabadong ko. Masadot ka na. Siya to, pati agudong iton bigat. Inakagatang itilakaw. Sige, tamapanak nga rudang. Sambutan, dadamay sa tricycle nakaparada dita paradaan. Ado nga ti pasaheros ita. Wan maray. Lalaki. Amom ti pangitulodam kanya. Diyan. Amo ka, itulog kayo di palengke. Di mo pa'y damagan. Kaya damagag pa lang. At nakaigam kayo ti basket. Kawata ngayon kag palengke. Amaw nga ijay gate tao ti pagdisaaga. Ijay aya, Idisaag nak ijay paglaklakwan iti kalalakaan. kalalakaan. Sa dino nga banda data. Makitam. Di kan tumangami nagdamdamag. Ijay taw. Ay, ijay. Kat no puro nalaas. Ito nga nalakata, puro nalaos. Puro nalaas. Kas kada nalaylay, tila ko na itiday niya banda. Ijay Sa may taw. buwan sir. Ay, ijay. Kat no puro nalaas. Kas kada nalaylay, tila ko na itiday banda. Oray at takalalakan nga raw. Sige. Ijay nga rin ti pangituludakan ka, nana. Nagdamag ka nga mina. Di nakilablabos ah. Opo, lalaki to yan. Pare shout mo kanon ni ka. Shout Sweet Scorpio. Sweet Scorpio, shout out! Kapitan Inting. Shout out! Sweet Scorpio. Di Hong Kong ada sa. Ijay Hong Kong. Ay Ay, Singapore yan. wait, Singapore, tama Ay was Singapore kam sorry ma'am Sweet Kayo Scorpio. mali pa. Tila madadakamat. Hindi na matulog di pizza po. Why? I will listener today. Watching from Quezon City. Thank you ma'am Sweet Pare, Scorpio. Nana to yang. At datan dito yung gate to. Dito yung ti ungto. Dito, di ayan ti kalalakaan alagaw, June. Bumaba kayong aruda na. Kagyawat yung tibayat yaw. At to'y tibayin tay. Thank you. Nga tingkel. Thank you Taraklukan kayo dito yung tricycle ko. Itad mo nga Roger Baria. Saan ka nga ag thank you dita? Hello, sir. Ay, wala niya. Thank you for tagayam suklim. Manungaminan ti suklim. Aha, kwentaon pa ilaan. Kaslasaan ka na grade 1. Nagkagwara iti grade 3 na natuyang. Itad mo nga Roger Baria. Tagbuyo ti ko na. Tahit nga raw, namanutitid ko kayo kaabarya. Ay sus, nagkapoy kan. Aya, baintay Ready kay ka na ngawat ko kan ka. Ti pamasahing agpailay kot kinsay. Wang kinsay. Ang no senior citizen akas kanya.
adda discount na. 5 pisos ti discount Good, mo. good, good. Iso abarya anak itikinsay. O bakit siya? Kag isong harot Lima na yung may buya nga. May Chita 160 ti may sa bulan mo. Lino ko Ah, na mo. Shout out Ma'am Ivy Shell Dagwat dita Kalinga, Apayaw. 5. Di ulag ka, di pa nang shoutout Ayan. mo. Wala na ni Ma'am Marivin. Scorpio. Calma Isla. Thank you for watching. So abarya anak itikinsay. O bakit siya? Kag data nga rin ti kwenta. Manimit manuyak man. So abarya anak itikinsay. O bakit siya? Kag data nga rin ti kwenta. Ay, saan malugyak Ay naaldawon. Nalaylay to aminin alako da. Diyak pa lang ito ti Bariam na natuyang. Papanam ngay. Inak pa yung pasada. Kaano nga itad mo ti barya? Kwinta pa, inumano ti itad ko keng kabarya. Ay oo na yan. Shoutout mo ito ni Ma'am Rosemary Badong, Banikid. Badong. Banikid. Shoutout kin ka Ma'am Toy, Toy Badong, Rosemary. Toy Badong. Bridget. Ay nabadong. Pudno timbagam. Talaga asaan da akayat ni itad barya. Anya! Ayun ay kapitain. Talaga Shout out asaan Ma'am da nga. Rosemary. Saan da nga Kumusta kayo, itad ni Tita? barya. Thank you kadagi Jay nag-share Jay. Like tayo paki-share you. Ma'am Sweet Scorpio. Pudno timbagam badong. Talaga adi da itad ti barya. Dagita tricycle driver. Kunaking kagay. Iso arumbang lang jay inaramid mo. Nga inreklamong idakin ni kapitan. Ang diyak ambaw. No kinasarita idan ni parentay. Rumbang lang nga kasarita na ida. Tasaan amabalay inter aramidin da. Inton masabat ko ni parentay. Damagat. No kinasaw. Sorry ako. Yan na gana Jay. Mixer mo Jay. Nagbukugan. I mix. Suna. Maya taday fix na Nag-live back ko may Jay. Nadan to siguro. May isitan to diya ma'am. May mo na din sponsor. May mo na diya ma'am. Parang adan to tipa. Kasi kanina natuyang na pati Tasaan amabalay inter aramidin da. Inton Microphone. masabat ko ni parentay. Damagat. No na aksyonan nan. Madilata. wala ta. No. Pangalan Microphone talaga ko ba? kurang sa Suna tingin na. niya. Reklamo. Microphone ko. Nag-live back to nun da. Tasaan amabalay inter aramidin da. Inton masabat ko ni parentay. Damagat. No na aksyonan nan. Reklamo. Malagluto ka nga rudang. Tanabanugak anak ipalingkay. Nabanugak lang nga rudang. Di da pa intad di barya. Ay, makapasakit ti ulaw. Panin. Kasi no mo tag jacket. 9. Pag-ingin na magamin di ko. Di microphone mo din yan. Moderator. Kwar and Manang- Ay ban. moderator. Address moderator. Ilong Bridge preso. 9. Ay nga, nagimas na talaga ti mga dito palayuan tayo. Kamuk ka nagluto kayo iti adobo manaw. Naanong ko, iso kayo mamaya ka talaga. Ay, di mo mat ibusan amin ti si Dad Aquaro. Magibati ka mat iti para kada kami kani antay. Ay na, bye-bye am kadilaan. Masakol amangan iti adaw. At no adda pamigsa na nga agpasada. Wala nga ibusan na matin amin as si Dad. Kita ba? Subo. Lip in right. Aquaro. Agagas ka mat Saan na masapol tayo tanggal? Naanta malipatan pa yan ti agagas. Ay, bye-bye am man nga eh. Ay, nung nga may ispalan, di basol ko manay. Pero tapag hindi na yadag ama. Pero ano ti matay ama ispalan. Oh! Ay, sos, intay. Naispalan nga paison. Ay, pagpagam tibukot na. Ay, sige. Ay, pagpagag akas to. Oh. Ha? Anya nga dya impugso na. Sus. Dahil matlok puti manaw. Ah. Naipugso. Ay, dapat kawat na. Ay na. Mayatan ang kain. Mayatan. Ituloy tayong timangan. Nausto na. Ah. Ay, nabsog ka lang nga rutin. Tuloy pa ilaan. Ay, kasi di sala sa danas ka na pagtungtungan tayo itong madam, diba? Jakpay na busog ang kain. Ay, saan? Nabsog ka na eh. Awas mo timbagakan ka na busog ang kain. Ha? Ay, isakti mangibagbaga. Ay, nabsog ka. Ala, kaya salas na sumaruno ako. Miss you, tatabadaw ko na ni Sweet Scorpio. Miss you tao, Ma'am Sweet Scorpio. Ay, ang tugaw ka kwa raw.
Wanang kay. Kanya ti pagtungtungan ta. Inreklamo na ka ni pare ba daw? Kanya kumatibibiyang ko iti day talakay. Anday! Di mo pa'y kalunkunan ti panganan. Naa. Mga anak pa yun madamdaman. Inreklamo na kayo at tricycle drivers. Kanya kumatibasol may kanukuana. Di yung kanong ititibarya dagiti pasahero siya. Kunay na tayo ta. Apay namin, di yung ititisuklay. Kung amin na kay. Anya akwa. Naskan pa'y laya nga ibagak tira sound. Una, reklamo nga raw. Sumbatan nyo. Ba't kuan? Kuan Kuanang baro, tiyo. Kuanang toray. Ang ong-ing ah. Ni shout out Ma'am Win Bors. Ay, Borsi. Win Bors. Ni Mang Winkers? Oy, Sino suna? ni Ma'am Win, isuna. Diyak nga, mama mo. Baka serganda to. Badong. Ay, wait. Winkers ka lang. 11. Uy, ada ng third dakil nga bangka. Mari ko na. Nakasarita nga tan di paring dagiti tricycle driver nga inreklama. Nakasarita ka nun ni Kapitan, ni Kwarog. Kay nagpatinggalang dita. Saan ka madanagan? Siguradong aksyonan na day dyan. Naskanlang aksyonan na. Kayat ko nga aksyonan na nadagos. Asa? Ay katuray matagdala ni ti proseso. Ay awan ti proseso kanyak pare. Abi na reklamo, agdalan day ta iti proseso. Apay naskin nga idalan na pala iti proseso ngay. Pampatid duglang day ta Pusipos. Ma'am, Vicky Kabading Piskador. Taga nakilan mo na to. Ni mama. Vicky Kabading Ay Piskador. kailan nga ni Ma'am Biggie Kabading. Rosario Dagasda, shout out from HK. Ayan, thank you for watching. O may tati lunes tawag Okay. recording may tag shout out. Lunes, Martes, Merkulis. Kantaan Dito na. lang pala naskin nga idalan na pala iti proseso ngay. Pampatid duglang day ta. Ayan. Nakatindog may isang apits may sexy na pare. Pakishare Uy, nyo Marmar, lang sige ito, pala like daan. ko, Apo. Ay, Si- ano to nga. Share nyo lang tanda dito yung Kakatwa. Umay ni uncle ko dito para danin. Ito matamtama. Kapitan. Ay, wala. Nay! Si Kadeta Che. Ay, sakmat lang niya. Unsa. Tap. Agan nagkatipandangan mo, guwapo ako araw. Kuna ni Ma'am Sweet Scorpio, pare ko araw. Umay ni uncle ko dito para danin. Ito matamtama. Kakatwa. Ayan. Tapos peso. umay dito. Oy. Ay, ngomay ng peso. Dito na, Che. Natarami din na. Inreklamo na tayo ka na. Uni tataba daw. Gapay kay. Reklamo na tayo ka na. Naglaing mo tayo tang magreklamo alakay. Peso. Nagrasunak mo ta. Ano ang itinrason mo? At ay tanyanggal ka. Good morning, Kap. Ay, Nakasagana bakit, kay Kap? amin eh. Wag up. Kasagana kami. Para itan niya ka. Ito yung kailangan. Tayo pa lang ka. Umay na tistinga. Hindi kinalaing tayo ti aritmita eh. Apay aya. Apay nga. Ano mo? Tapay nga. Imbagak nga raw na medyo nakapoy tayo ti aritmita eh. Hala. Nakita ti kinalaing yaw. Nga kwenta ita. Makita yun dahil ti kwarta kay Gabkaw. Peke ang 20 na pieces dahil ta. Higit sa mga peso pa. Tanda kayaw. Kami nga katawa kayaw. Ito na kayo kanaw. Wag, Lugan na ganda lang dito ni Kap. tricycle ni Kwarag. Di tapay mo karag-karag at tricycle. Pinapili mapagluganan ka. Di tricycle ko ati pilyaw. Tada pintas. Example lang dito yung bagbaga. Ay, example lang ka na. Ayan. Sige, tingnan tayo. Intulod nak ni Kwarog ijiili. Manaw tinaskan nga ibarya kanyak ni Kwarog. Dos, Kapitan! Wag, 2 peso. Two. Sinatag bilang kapay lang met Kwarog. Aguray ka hanggang. Malaya iti pinartakan na itaw eh. Kurik te, sumbat ko. Kulit ka dito sumbat ko lang pitong eh.